Hi guys! Good afternoon everyone. Once again, me and Cerebel. Balik na po kong vlog guys. Murag dugay-dugay na kuha ka vlog. O karon ni ata sa RG Farm, Kagawasan, Pilar, Bohol. Mao ni view sa Kagawasan guys. Ilang atubangan na ay basak. Na manag-ani, kakaani pa lang. Anja, no face mask, no entry. RG Javier's Farm. Mo ni lang sud. Daghang tanom ani guys, mga karnaba, lubi, basta daghan. Anja gidevelop nila as murag tourist spot. Anja mudawat ni sila og mga bisita every now and then. Anja ang mga bunga aning ilahang mga fruits nga kalain-lain mga fruits, mga bisag unsa ani, bayabas, pero bayabas jud ag daghan. Mo ni nay passion fruit. Anja lami ni anig nay gabi kay musiga nini ang suga ani lamdag. Anja niyan himi kay mo malit inta mi og litos baw na aba. Mutanaw ta ari. Murag lamion ning dapita ani. Lamion man ni sila suroyan ani na rambutan. Anja di ag ilang lami agbay ani. Marilo ha arabaka. Diara ko puno jamo. Unsay wa lami man ning kalami sa ambience aning dapita. Uy. Hani may 1/2. Litos. Ha, nganong wa man sila mamaligja? Nay dakong punuan sa lumboy, dakog sapi nig makamao pa sila mulukot ani. Dahon. Unsay mong gimo diha? Naghimog pa ni hapon. Mao ni sud sa RG Javier's Farm. Boghag tag-idja ani na Tropical Fruits and Vegetables Farm. Ja, today's available fruit shake. Di maklaro. Ha, may tindahan nila ani. Good afternoon. Hoy tindahan, tora dadto na. Unsa ra madining ani? Farm tour diri ma'am. Unsa pwede motor? Tor. Wala na ba mo? Nga naman ni inyong mga boys nga nag-lipstick, nag-makeup. Girls mo? Ha, pahilam na inyong dagko ba mong bebe? Tanaw ko na ari day. Ang sa maning klase sa mong makeup. Asiyawa man ka. Yes. Maura ni mga chicks nga nagpala. Kaluoy ba in town? Tara mayot. Pwede mo suroy dong, di pwede. Lamia sa house, oy. Ug nakanganhi pa ko sa una, ingani intaho ang bay. Kalami sa bay, naikag jud ko. Hala, oy, kalami. Mas dako pa ang tiris kaysa kwarto. Kalami ka. Ganahan ko. Although, ingani, lamia po ni, ingani intaho ang, ingani inta purmas ang bay, oy. Pausog mo. Di na madadoy. Ingari ra magpurma. Ipatil-til. Hay ipatil. Hani po hang kamera nga. O, may klaro. Unsa may sud anang mga galon. Suka. Suka. Hala garabing suka daghana. Pasuruya mi ato inyong farm. Di pwede. May daghang igtanumay nga anthurium. Murag adto tingali nis inyong mga garden ah. Ito nis inyong garden day. Adto na adto. Nang dana ragod sa sentro nangita lagi miglitos kay mo nay among kanon ba kay kini lagi pong nag-apil-apil lagi pud mi aning biggest low search challenge aron pong musiksi mi kinahanglan day nga ingana ko kasiksihan nimo mga siksi mo diri nang giunsa man mo trabaho ra mutabang kog trabaho diri kay arong masiksi ko. Mukaon na may bato ma, masiksi na mi. Jesus gino ka ng bato doy mo po yung kinaon nga nung tambok man lagi ko. Bato yung kinaon diri ma'am. Lagi bato po yung kinaon unsa nganong hay naanak ko nilaag na ko. Naaraman di ka diha.
Busy? Ha? Uy. Feel at home. Di anak ko daari nangawat ko video ingon ko nga lami ka adyo ning bay ayay kini na lang saog ang sundugon oh. Hani maning unsa man ni sidya kanang unsa ni kanang na ay tingana na kanang di magudbuti ni tiles. Tiles na. Og tiles mangita kog tiles ing ani. Na siya kanang dili siya nga pang sugod kay Ralph. Siya para dili mako. Ayo. Ha bawal? Sorry. Kani ilang kana diyang opisina ganahan ko ana ang izahang unsa man ni gamit kanang nay uway ba na. Lamig opisina. Jadi apay kamalig daari. Di okay ra kay nangita ra man sid miglitos. Kalami sa kamalig. Ingani na lamang tapoy ang gibay kay naikag ko sa kamalig. Kapag mo bay sa ako abe kay ibisi na imong kuan. Lami sa bayo ay naa si japod si ani ma'am. Unsa ang lamisa ba idol ka adyo na naa. Asa? Ako kane. Dito pud mo order kasi di orderan. Hay nako. Unsa ari ko sa rabbit na sila rabbit. Napud sila idol ka adyo ang bay oy ambot di na lang kumuadto. Kay maisra ko daara ko dapita. Di ra gilang tinda diri. Unsa may tu amarillo luoy pud ta guava. 50 Balit sa per kumilo. kilogram. Di ko mo palit ana. Hani may paliton. Na di po mo pumilo ani. Na alami. Lami apod na mapalit talo tag sa ta. Duwa adali pagpilig imo. Si Chara. Unsa man na day? One half. Uy, suka wid. Suka di ay. Ha? Oh. Sa dam rame? Opening Sa 8. aw sa 8 na. Namoy litos. Na adig to dag. Matay sa 8 Kada na. 100. Oh. Na. Sus ginugi ko baan jud kulot og na nawaag aho ang kwarta na arag ang kwarta na ah. Daraghang ko. Ay natagak na gali, gikubaan kog natagak. Di ara natagak na. Tana. Dai bayad na. Kalami diring dapitam puyo. Uy pag-inquire og sunod. Ha? Ay mo inquire. Anong mo inquire man? Si Jade yung tigloto. Nakapud si anak day. Lami apo kag bay. Yo nakuha. Tiginlo ako diha. Wa jam opa was mari. Hamang nagpud si dana. Ang amo. Haman si Jaron. Ikaw may nag-ingon. Pwede ha. Just dam. Di ko maadto. Sila mo nakuha. 5-1. Pero rito. Unsa guys, maura to. Kaning aho ang cellphone di naman ni bali ning kamera ani di na mo kakita ni. Muuli nami og maura to agaho ang vlog karon. Panahon na aho ra mong pakitan unda aring dapita. Uli nami kay wa mi kakita og litos. Unsa di pud mi pasudlon sa ilang mga garden kay bawal wa pa man sila mag-open. 8 pa kuno ilang grand opening. So manguli nami. Bye-bye. Thank you for watching ko na. Muhapit pa man daag to. Ria. Ano pong hayahay man? Lamay pingianan. Apoy nakahayahay. Hay ko mo.